Mga kalods, mayong kabuntagon kanato kaninyong tanan dia. Niya na pud kita sa atong maong lugar. Pasensya na mga lods nga murag mamahimo gid kami aning unggoy tungod kay ang among tradisyon di gid mawala kini sa among tradisyon kining usa ka bisyo sama sa pagmama. So mao gid kini among nandan. So lods, kung mahimo lods, ayaw ba mo pagkalimot pag bisan usa na lang ka like o share ba ka, yawat na lang nga makadugang sa among mga followers para pud nga malipay pud may mga kalods. So tanawan niyo mga kalods, saka ng unggoy lods, tuwa na sa tumay lods, taud-taud na karon lods, munaog na magdala na siya o usa ka gitawag ta nga bunga nga mao'y mamahimo na mo mama, kay dili gid mahimo kana nga dili kami makagmama kay maugid ka ng among tradisyon din sa bukid nga bahin. So tanawa lods, naog na siya lods. So muna lods, ayaw gid ka mo pagkalimot lod, bisan palo na lang. May na lang sad nga maka kuan pumig mga sama ninyo nga mga followers. So inana lods, among kahimtang din sa bukid nga bahin lods. O tanawa lods, daghang tayo yung nakuha lods. Una sa pura sa to.